Okay, maayong pagtanaw sa ato ang mga nagkalinlain mga viewers sa Amerika, sa Japan, sa tibuok kalibutan. Maayong pagtanaw din sa atong short na videos. O kining akong videos ako ning gigama para sa pagpayuhot sa kamatuoran, ilabi na sa nagkalain-lain nga pinulungan sa mga tao through AI. Makadungog sila sa tinuod na kaluwasan, guys. So wala ko kabaloon sa imong tinuohan diha, wala ko kabalo sa nagkalain-lain nga bulok, nagkalain nga tribo sa tao sa kalibutan, nagkalain-lain ang kaugalingong mga gituohan. Pero niining atong panag-uban karon, guys, atong hisgutan ang kaluwasan, ang paagi sa kaluwasan diha sa imuhang kalag. Musugotag sa dili ang atong kalag gitawag ni siya eternal. Gihatag ni si Ginoo diri sa tao. Ug ang gitagaan ani, ang gibutangan ani nga lawas gitawag ni og temporaryo. Ang atong lawas temporaryo pero ang atong kalag eternal. Ug kung ang imong kalag wala makabaton sa kaluwasan, inig ka tun-as na ni ining imong lawas nga mao ang temporaryo nato nga balay. Ang imong kalag dunay usa ka specific nga lugar nga pag-aadtoan niini. Ug mao na nga gikinahanglan ikaw sa tanan nga maluwas ka. Maluwas ka. Umputi pasabot kaluwasan kanang dili na isugba ang imong kalag sa impyerno. Ug mao kana ang gikinahanglan sa Ginoo, gikinahanglan kana sa imuha. Ug nahibaluan nato nga si Jesus Christ mao ang tag-iya sa impyerno. Si Jesus Christ mapud ang tag-iya sa impyerno, siya pud ang tag-iya sa langit. Ug naa ni Jesus Christ ang authority. Ang authority niya naa ni Jesus Christ mao nga kung gusto ka nga maluwas ka, mahidangat ka sa makaadto ka aning paradise nga walay katapusang kalipay nga Pinoy-anan sa Ginoo, maura gyud ang imuhang pag-surrender sa imong kaugalingon ngadto ni Kristo. Si Jesus Christ mao ang nagpakamatay sa cross or gipatay siya. Gipatay siya para ang imong sala malimpyo. Muna nga ang Biblia nag-ingon diha sa atong basahon ang Bible, guys, para kita magalitok sa mga pulong nga bililhon kaayo. Ang Bible sa 1 Pedro kapitulo 1 Pedro kapitulo 1 versikulo 18 paingon sa 20 sa 19. Mao kini ang atong mabasa, guys. Sa 1 Pedro kapitulo 1 versikulo 18 ingon siya, "For as much as you know that ye were not redeemed with corruptible things as a silver gold from your vain conversation received by tradition from your fathers." Ingon siya sa 19, "But with the precious blood of Christ as a lamb without blemish and without spot." Ang makalimpyo sa imong sala mao ang giula ni Kristo nga dugo sa krus. So katong dugo niya nga miagas didto, gitawag to siya og blameless, without spot. Mao nga kung ikaw mosalig og motuon ni Kristo nga maoy nagbayad sa imong sala, makabaton ka sa kaluwasan, makabaton ka sa kinabuhing dayon nga gihagoan ni Kristo dito sa Krus Kalbaryo para madawat nimo nga libre. Una nga ingon diya nga, "But with the precious blood of Christ," no? Precious blood. Anong precious blood man to? Kay wa man toy buling umansa. Mao nga kung mutuo ka o mudawat ka sa kamatuoran,
nga nagkinahanglan kag Kristo si mong kinabuhi, maluwas ka. Maluwas ka. Dili ka magduha-duha sa pagdawat nini nga kamatuoran. Bisag unsa ka nga klase nga tao, insik ka man, Buddhist ka man, sa imong relihiyon diha, Islam ka man, o bisan asa ka nga lugar sa kalibutan, basta mudawat ka ni Kristo nga imong bugtong personal nga manuluwas, makaangkon ka sa kaluwasan. Mao nga mintras may panahon pa, tuoy og dawata ang maong kamatuoran. Kay diha lamang niini makabaton ka kasiguruhan. Kining inyong ubos nga alagad walay lain, Pastor Rubin Irami sa Temple Heights Baptist diri sa Hingoog City sa Pilipinas, sa Northern Mindanao. Moingon na sad kaniyog manamilit nga tuohi ang pulong sa Dios para dili ka unya sa ulahi magmahay.